Sa primero gito, first time na ko sugad. Natigulang ko, bubak to nakasagay ko. So, hi guys, madjong hapon ninyong tanan. Gika nami sa kwan guys, merkado. Namalit ni si Danon ugma. Utan para healthy ang lawas. Medyo ko mo reklamo guys, ug pirming utan agagang kuan si Dan kay mo yang kuan nampay. Utan. Yeah. Okra, pakbit, o pepino, o buwad nga sinagbong ni noon. Buwad nga asan ni buwad na singan ni bulinaw. Lamin ni siya butangan og kan guys, kamatis sarsahon ba. Anja ganas ug kamunggay. Hapon na. Wala namin sa maning dahon na nganing pilit na sang sanina. Dahon sa kuan gumamila. Nagarahin ni Junjo ni nagahapon. Kapalit na mi kuan guys, panudan. Nandiyan makabaw na pod si Gian. Tag 100 man ang adlaw ni Gian. Nagkakadong tabang guys, yan yung trabaho nga tricycle driver kay na income kada adlaw. Makapalit og kung siya tang gustong palitan ni nagahapon. Ayos kayo. Hi guys. Driver oh. May hapon dia. Unisod. Hapon na. Lasing komedya na sa hapon. Mangipos ako sa nilabahan. Ngit-ngit. Mangipos ako sa nilabahan guys. Nang laba ko ganiha. Nandiyan naman na magamang labunon. Kay para nagka-sabado. Si Junjun di na mag-uog pang laba. Kay luoy, imbis mo paway, di na makapaway kay mang laba. Nang ipanglaban ganiha guys oh. Mga pundahan, mga puti, mga tuwalya, naugan na. Kaya grabing inita ganiha. Masaning pangkuanin guys, pangipuson sa ninaho. Kani mga puti gapon paninag pang babad. Anja ganiha, ano siya gipatudyo. Mapunag kadyo guys, basta ibabad siya og kanang kuan aril. Basta ibabad una sa nato ipatudyo ba. Matangtang ang kanang nay mga pajek-pajek sa kanang ni mga sidsid. Nabadami. Pero ang katong nay mga bugat, mga tawil sa wasing rato na hagi waswasan o na hagi manumano kay kwanto bugat kanang mga ingani hara ni siya manumano o kanang manumano ra na banlaw kanarang mga bugat mo sa wasing ra na hagi banlawan. A few moments later. Hey guys, masyong to ni Jong tanan udto na. Yana Junjo na uli. Dari ra kog lingkod kay wa mo kuya hatun. Dadaan ko ni Jang og binangkal. Hey guys. Uli ni sa kay maniud to na. Ako nag-vlog ni hang buntag kay balik-balik lang ang content. Okay lain nga ma-content guys. Kinsaon nga naramo ko dani sa bye. May laing mabuhat. Kada adlaw murag gyapon balik-balik. Nagini wa ko vlog. Jaman yo to na mi guys. Grabing kainit dali guys, gipaningat tagang simud sa harang kainit. Kamera ni Mingkoy dari kada duwa mi ni Mingkoy si mama tas tindahan busy. Nanaw sa ijang paboritong tanamonon nga mga vlog. Maron po ni jang lingaw kada adlaw sig tanaw na ng YouTube. Ito na tama. Anong ganing kay nana na siya kalingawan. Naniuto na ko nami guys.
Wajay tubig, di may makadag ni mama unsa na diha pag kuan bugat. Hanggang inom ganina, kating oras baso. Ganun nga yung matang Ang tubig. sadan guys, lumpia ato ang inimo, pakbit. O kuan, bulinaw nga giprito. Huwag ka ng kuan guys, okra. Mga nisalin na mo ganihang buntag, marapya mo sila ng karong kanil ko. Tipit. Para tipid. Init. Ito yung suot. Mga pangdansir mo na. Ito yung suot. Ito yung suot. Pangdansir na. Tinatang mo ganimangan kanina ah. Pangdansir na. Ayun, minsan nga suotan yan ang suot. Ganimangan. Pangdansir yung si Inar. Mahal. Ang dansir ko lugaan sa dina, ma. Iya, puro na pangdansir. Pero presko man. Ipatasan. Ipatasan na si Dodong. Ang dansir. Pangdansir ito. Ang dansir. Dansir ito na. Ano ba? Naangay wa. Mura ka dansir sa kuan. Kuan yung okra. Ano yun ito ta guys? Naon kita. Nagkurat mo kasang salina. Sabi ni mo, nang dansir ko. Kano sa po ko magdansir nga, di mo nga katamong musadyo, magdansir ni noon. Ano kasi nga pangdansir na. Mahal ma. Tapos di pangdansir pa binita ba eh? Andara. Ako ako ng salina, mapangdansir, katong imong hinatan. Ano ko ang dansir? Ya! Katong imong hinatan ba? Aw lagi. Kana kay pang init. Ganahan man mo inanag mga batis-batis. Dansir sa club na. Ako mala akong jatag niya kay ganahan sa mga batis-batis. Ako kay pasutan akong likod. Hi guys. Maniud to ta guys, naaday mo diha. Maniud to ta guys. Rotan. Kabawra ko ah. Ano na kung nilakaw ka? Ako mo ka pandoon. Ang suot mo ka ng Namuring. Ay man na gudong pala kung lakaw, pagbalay ra gud. Sarap ba yan? Marunong ako dansir. Dan si dina. Si mama mo din sa nina. Ko mo kami na pinjatan niya. Nasa po ko padungan mula ko ako, mo padungan. Usab na ko na yung kutina diya okay. Sige ka reklamo mubo. Usap Utaat na. Usap na. Mabirgod ka na. Wala, hugot ta ka nagyaya. Ako kanon ba, walay mo bara-bara. Pag usap tulon. Mais mo na dyan ikaon. Mais ka nga high blood ko. Mamalit ang takadinig bulanghoy kay ato. Kau kagbulanghoy, di ka hinisan. Di hinisan na nagkabulanghoy. Hinisan Di ka. may kahilisan kamuti. Bulanghoy na ba kayang nikahoy? Okay, magkuhan tingnan ini akong tiyang sa kamuti kitamis ng gud no. Di pag bulanghoy, di na ka pwede bulanghoy. Kaya ang bulanghoy, gahi nagtunahon. Ay nagkaon na. Di lagi mo to, di lagi ay lagkayon. Maniwala ka. Hindi na ka kahilisan. Kaya naging kamuti saging ng mga ligpis, mga kon na kayo, di mo kahilisan. Dito mo akong happy good. Nga, di na ka pwede mo lagi. Ang dapat ang kanon mo hamburger, kanang dudes, mga inana ni kana. Good. Oh, di ko na ng good. Ito rin, mga tag dudes. Good, ni Costa. Nga, ngito magkamuting kahoy, di na kay kata. Nandito. Oh, dudes. Oh. Siguro gapon, dudes, 100 naman. Nandito ng good. Ang karton na 100. Oh, way suod, karton ba? Ano diya? Dinuwangan dyan ka ma. Hindi madada. Birthday na yung palitog doon. Magpakuanta ba? Dapat di lang kami sabay sa kunik, daghan mo yung Sabado di siya?
Daghan mo linya para to na ba. Laboratory? May laboratory tag lang adlaw sa. Kay Sabado dagsa biyag tao kay na mga pregnancy test Nang na. kabitaw tika, ikaw na akong agad. Ikaw rito ihatod da kanamo. Nya, Balik ko na kanamo. nya ako ra usag. Madlok ko siya. Gusto mo ikaw muling Mindanao din karon di ka mato. Maulit ko basta nga ako ikaw. O tanawa. Ning adlaw man siguro biki mudungan tag Sabado di ba ng mga kana magpa pregnancy ay kan kana magpa-ultrasound di ba Sabado man na ilang kuan. Muli tag Mindanao matinis lang bijaan. Uli mi. Ang mga ligod ni dagat, di man maulit sila. Kita lang. Layas mo. Kamang-kamang sa barko imo na sa imong pasanon. Manugo day kuskro. Ano go sa mga pasagirit ra sa kuan. Senyor man na siya jadi. Asikasuhon man na siya. Magdigong dito sa tanan tayo mga simpinta, baka di ko ito. Big time na kumama si Pintar rin noon. Pare ko. Pintar. Upat gunta. Limang ka, aeroplano. Pero barko ra. Hindi tag barko, dugay Kung nga kay aron enjoy aeroplano dalir kay maabot. dugay maabot ang barko. Kagabi raman. Larga ka gabi. Gabi na daw tang timpo, katugay pag ulit ako. Pero papiliin ko mas nindot ang barko kay enjoy ang aeroplano dali kay makaabot. Naulit na. Magikan ka din ni alas 8, so abot ka dito alas 9. Kususuroy ka pa dito mutuan. Jadi sa Tagdabaw. Ang sang daw. Naman din ang prutas dito. Mga marang, mangustin. Kansa din nangingoog, mama na yung juhang Sidad. sudad nangingoog. Bad sa Ang inyong lungsod, Magsalsal. magsaysay. Ulit ka. ay thank you Lord. Sa grasya Lord. Kaya katubitan ni ulit ko. Nigigan ko kuan. Nigigan ko alas 8. Pasado niya, abot ko dito kasi subit sabi. Barko. Aeroplano! Ako miro gito, first time na ko sugad. Natigulang ko, bubak ko, nakasagay ko. Ang kung saan, magkakadani na. Suot ko danin. Ingon na, sakay na. Antik din ko ko sa akong bag. Di, gikuan na di akong bag. Sana, gibagir. Yan, nagkuhan ko soldier bag ko. Huwag ka kulbay ma. Wala ko kulbai, pero ako nyo na. Unsa ka, no? Ingon sila nga, ako yawan ko, taghiya ko na tuntiyan. Lingkod ko. Ako yung na may bintana nito. Ngito sa bitana. Sana. Naman na bintana bitaw pero salamin na. Oh. Dito na ko, ako nag-uusap. Oh. Akong bag, diha. Kaya Ingon sa tong- seatbelt. Ingon tong, katong kuan, katong mga babae na mga Terwardes. siksik ayo. Oh. Yan siya. Kanang nay, ibutang na imong bag. Diha. Karon dong, pag abot at ito subutuan ka, ako irasan. Ako irasan. Kaya kasi hindi na kasado. Sus, pas taon-taon bitaw. Di kalitugan, Mura ano? di kalito. Ay, napagkaman. Dug. Ito, niabot. Nali. Ano yaman? Garantiya. Tawas na. Gabi yan ang pultahan. Ako na huna. Pagdanan. Oo, ang gibutan na hagdanan. Akong bag, akong gikuha daw. Pero meron di ka dong. Wala pa kami nagkuhan dong. Ipapainit kami dong. Tagaan kami sa mga gipandala. Ipandalain ako sa dito sa ilan pa na. Di ba painit ko na siya? Ipapainit kami. Snack. Nabuta nga, kuhan lingin ka itong murtik na. Kuhan diha ko. Ako nga ako ni Day. Ay nga itong Alam mo yan. Ingon tong babae nga, imang nais na. Tagalog man. Ako nuna, ako gibutang gibutang sa ba, akong gibutang sa plastic yun. Day, asa man dami sang pansa. Diha agi. Ingkong Agi akong bag. Isa nga dito paghuwat na kuan dito mo, agi ra imong bag. Ikipag ato ako tuyok man. Ako bag. Ang biyor mo tagot. Yan to may butang bag. Si ko ganda lang pag-ingit naman ko. Akadugay ko, nalagay ko bag. Pag tungod gida ako gira. Unang pagsakay aeroplano ni mama. Tay, Nakulis na. ignorante kayo. Mo pa sa tayo pagsakay ng Sukad. aeroplano masakat-sakad. Super.
Sukad, mo pagid ko pagsakay na ko. Ningin gupos ko mga igsoon man day natiguang ko, ayaw pa ko nakasakay sa aeroplano. Nindot ka niro plano ha kay na may isna. Oo, nindot bitaw day. Ako ra isa. Tugoy, ginawa ka bangit. Ang ko ginoon na, bako sukad. Wala pa dito kasakay. Nagawa ka kung kain. Wala ko sa kukul ba eh. Ang ako lang, akong na ba? Mag-ingan man sila nga, aghiyak ko na tuntiyan mong agkuan ko no. Mo to akong gihuna-huna. Wala Ka man. nang murag kabuyon. Oo, wala man. Ikaw man, gihatod ko sa akong igsuon dito sa terminal. Kasakay ko sa jeep. Unsang lugar ang gilandingan? Naasa, di ra maabot sa Butuan. Naara din hidapit. Ang Din airport? hidapit. Oo, ang airport. Nasa kuan asa man to sa singalan diha dapit tao. Layo pa sa Butuan. Una nimong makuanan ang airport dahil Butuan. Wala ko nagamit sa imong anak dahil kay ang ako gi akong tabasan. Asa? Tungkol sa kilay ka. Kuan man to, nag-anak man to. Ako na ka magamit sa ngayon. Wala na. Nga anong akong gitabasan, nag-amay, ama na. Mo na mo ang Oo. Ito yung mga diatad na ito. Wala ka magamit ng panglima. Ag, hindi sa ag-ano, ag-ana yun. Murag tag-abat. Klaro. Order ni mo sapi. Oo. At, Kung ko mo gamit kay mula lagi kabatin, ibig sa gana ni mo. Imo pang ipatapi diha, ako'y pagkuwas kay anak ano. Pay klaro. ang lain na murag sungay sa kabaw. Mo gani. Na iskamtas Shopee. Iskan ko sa tiyapi ya. Mingkoy. Mingkoy. Alin na. Kao na. La, waling palunga imong kuan day.